Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanino. Padayon natong ipangaliya ngadto sa atong Ginoo pinaagi sa atong patron Santiago Apostol ang kalambuan sa pagtuo sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod aron ang katawhan labi na atong mga leaders magsunod gid unta sa mensahe o sa kinabuhi ni Kristo ang atong tinuod nga manluluwas. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi niining mga pagpamalit sa atong mga raffle tickets para sa atong projects hatagan unta sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan labi na ang kalambuan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, magsadya unta kanunay ang imong katawhan tapos mabag-o ang kabatanon sa among kalag. Kami nga karon nalipay tungod sa paghiuli sa himaya sa pagkasinagop nga mga anak, magpaabot unta sa adlaw sa pagkabanhaw uban sa paglaom sa dili kaduha-duhaan nga kalipay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miapil ang mga tawo sa pagdagmal kanila ug gigisi sa mga opisyal ang mga biste ni Pablo ug ni Silas ug misugo nga latiguhon sila. Human sila bunali pag-ayo, gibalhog sila sa karsel ug gisugo ang gwardiya nga kandaduhan pag-ayo ang bilangguan. Busa gibalhog sila sa gwardiya ngadto sa kinasuokang lawak ug gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Sa hapit na ang tungang gabii, si Pablo ug si Silas nagampo ug nag-awit ug mga pagdayeg ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unya sa kalit, milinog ug kusog nga nakatay og pag-ayo bisan sa sukaranan sa karsel ug nangaabli ang tanang pultahan ug nangatangtang ang mga kadena sa tanang binilanggo. Nahigmata ang tinugyanan sa karsel ug sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niyag ng layas ang tanang preso, busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog. Apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog, aniara kaming tanan. Ang tinugyanan sa karsel nangayog suga, unya misulod siya nga nagdagan ug miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo ug ni Silas. Unya sila gipagawas niya ug gipangutana, "Sir, unsa may akong buhaton aron ako maluwas?" Sila mitubag, "Tuo sa Ginoong Hesus
ug maluwas ka lakip ang imong panimalay. Unya siya ug ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Niadtong taknaa sa kagabion, gihunaran sa tinugyanan sa karsel ang ilang mga samad ug gibunyagan dayon siya ug ang iyang panimalay. Unya gidala niya si Pablo ug si Silas sa iyang balay ug gipakaon. Nalipay siya ug ang iyang panimalay kay siya mituuman sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. Ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw o Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Kay mong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Sa tumbangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadayganan. Magsimba ko dito sa imong balaang templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Ang imong tuong kamot, Nagtubos ka nako, Ginoo. tungod sa imong kaluoy ug sa imong kamatuoran, imong gihimong dako labaw sa tanang butang, ang imong ngalan ug ang imong saan. Sa akong pagsambit, gipatalinghugan mo ako. Imo akong gilingon sulod sa akong kaugalingon. Ang imong tuong kamot, Nagtubos ka nako, Ginoo. ang imong tuong kamot, nagtubos ka nako. Ang Ginoo maghingpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo, nagaluntad hangtod sa gahangturan. Ayaw pagyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang imong tuong Kamot, nagtubos ka nako, O Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Sa kanunay pagdaigul ang hari Diyos, amahan ko anak ug Espiritu. Hallelujah, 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 hallelujah. ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kanin.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, "Og karon moadto ako sa nagpadala kanako, apan walay usa kaninyo nga nangutana kanako kung asa ako paingon. Og karon nga gisultihan ko na kamo, nasubo kamo. Apan sultihan ko kamo, mas maayo kanako, mas makaayo kaninyo, nga biyaan ko kamo kay kun dili moanhi kaninyo ang manlalaban. Apan kun mobiya ako, ipadala ko siya kaninyo. O ginigabot niya, iyang pailhon ang mga tao sa kalibutan, mahitungod sa ilang sala, o sa pagkamatarong, o sa silot sa Dios. Pailhon sila sa ilang sala, kay wala man sila mutuo kanako, og pailhon sila unsay matarong, kay muadto man ako sa amahan, og dili na kamo makakita kanako, og pailhon sa silot, kay ang nagmando niining kalibutana, gisilutan naman." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. dayon ikaw, O Kristo. Kining gisulti ni Kristo mga igsuon nga pinaagi sa Espiritu Santo makailata sa atong sala, makailata sa pagkamatarong, makailata sa silot nga umaabot nato, dako kay ni bili or importance sa atong pagpanaw dinhis kalibutan. Lingiyay mong tupad ing na nakaila na ka sa imong silot. Nakaila ka? Kaya kung nakaila pa lang ginunta ta sa atong silot, murag mahadlok tingalitang mubuhat sa butang nga musangko nga silutan ta. Pero gwata kaila sa atong silot, apatoyang lagi tagbuhat. Muna si San Pablo o si Silas, nakaila sila sa ilang silot sa pagsangyaw sa maayong balita dinhis kalibutan nga mamiligro gyud sila. Og sa dihang gibuhat na gyud ngadto nila, gigisi ang ilang bisti, gilatigo silang maayo, gikadinahag maayo, gipriso. Andam naman sila na nagkanta ra oy, nag-awit ug nag-ampo. Hastang simpulan. Kamong na nagminyo, nakaila na mo sa inyong silot? Ha? Nga naagi ng kasakit sa kaminyoon. Yang ano magyaw-yaw man mo? Nga anong magpunay mamog tagaw-taw diha nga mao man ginay silot sa inyong desisyon. Wala. Pero si San Pedro o ang mga santos kanunay gining gibutang nila sa ilang pagsangyaw. Mas maayo ng silutan ta sa kalibutan, pero nakapalipay ta sa Ginoo tungod kay nagtuman tas iyang kabubuton. Kaysa silutan tas Ginoo tungod kay nagsupak-supak ta sa iyang kabubuton. Gahapon, dagko kayo ang nahitabo sa atong political arena. Ang atong nagtanaw sa tingali mo, no? Klaro, ano yung mga naong. Ako lang ba, mura lang ko na isip pare, murag naka, pamalandong lang ko ba, nganong nahitabo ni Pilipinas? O kung magtanaw ani ang ubang nasod, sama sa Japan, Singapore, nga South Korea, nga niyas Asian countries ba nga malambuon kayo, murag magkatawagin sila nato
Labi nagmutanaw nato ang Amerika, ang Russia, mutanaw nato ang Israel. Murag katawanan kaita. Nga naman, tanawa, ang gamay kay depikto nga Vice Presidente gi-impeach sa House of Representatives. Ang dako kay depikto nga gipresentar nagmaayo ngadto sa publiko o sa ilang kaugalingong mga chamber, ang flood control anomaly, ang mga PhilHealth, ang mga Maharlika, ang mga unprogrammed funds, ang tanang mga trillions nga gipangkawat, wa nila atimana, diya sila aning gamay kay depikto. Ug adto pa nis ubang nasod, ang unahon nilag sulbad kadtong dakong krimen dili ning gamay. Mo na akong giingon nga nabuak na hapit ang imong o, gahemorrhage na, katong pangos sa imong tuhod, boy, gisigihan imong tambal, nga gipasagda nimo gasigi, nagbuhagay ang dugo sa imong o. Nga tag mga buang ana. Gabinuang, ikaduhang nahitabo. Si Senador Bato de la Rosa, ni-report sa human siya nagtago tungod sa iyang duda aning justice system nato nga i-serve ang warrant nga way klaro nya warrant pa gyud gikan sa ICC nga di gyud ipaagi og atong legal system dinhi sa Pilipinas, mura lang tag overridean lang tag ditso ang mga foreign courts, insulto sa atong mga lawyers, sa atong mga justices. Way huno nga pagpanginsulto sa atong justices o sa atong justice system. Nitago si Senador Bato, pero gahapon kay doon naman sila dako nga ganing isyo nga sulbaron sa Senado, ni-report siya. Ug tuod man giatangan siya didto sa mga agents sa NBI kuno. Naaman sa na sa social media, naaman na CCTV footage nga gida ni Panguluhan ni former Senator Trillanes. Ug sama sa ilang gibuhat ni former President Rodrigo Duterte nga pagtugpas airport, dakop dayon, pag naog yung bato, dakop dayon, binugnuay dayon, wrestling, ug nakalusot si Senador Bato dito sa gawas, nakasuod yung building sa Senado, ug nagnidagan, gigukod, ginukuray, nagkadagma-dagma si Senador Bato dito sa hagdanan, gigukod yung mga NBI agents sud ngadto sa Senado. Kanang Senado para sa mga senador o kanang Congress para sa mga congressmen mo na ilang balay. House guna, tawag na house. Lisura no, sa kaugalingon mo nimong house di naka-safety. Unya matod pa dito sa sulod, why pananghid, why coordination ang NBI? Wa gani magsulti nga naa di ay warrant gyud tinud-anay kay gipanghimakak man ni sa ICC, gipanghimakak pod ni sa atong DILG o sa atong DOJ bato. Gipanghimakak nga wa pay na actual nga warrant. Pero naa di ang warrant kuno. Hala, ginukuray. Di katakatawanan ana nga ang warrant gikan sa foreign courts, ang nidakop sa gitagaag warrant ang local agents, kapwa Pilipino, ang dakpon senador. Nya gigukod, murag kriminal nga gigukod. Didto pa gyud mismo sa Hall of the Senate, nya why coordination? Kapwa Pilipino, kung makabuhat ani sa senador, ang atong mga agent sa NBI, makabuhat ani sa senador, ang atong kapulisan, makabuhat niya na sa atong former president, kaning na naglingkod din apil na ning nagwali, yano ra kaita. Wa na tay protection sa atong law enforcers. Nya pagpanumpa ra ba nila ana, unsa ilang gipanumpa aning mga law enforcers nato to serve and to protect. Kinsa may ilang i-serve o ilang i-protect, the
sovereign Filipino people. Nga mo'y naggasto anak nila sa dagko kay nilang mga sweldo. Ug maura silang giunay-unay pagkawat og pagdaog-daog karon. Wa na'y klarong hustisya. Thanks be to God, dunay ikatulong na hitabo na ilisan ang presidente sa Senate. Nabali na ang minority na sad sa una, mo na say majority. Si former President, Senate President Soto na ilisan na ron ni Cayetano, Peter Cayetano. Og tungod ni adto ilang gi tagaan og Senate protection si Senador Bato. Ug ilang gi-contempt man tingali to, silang NBI agents ug sila si former Senator Trillanes ug dinhi na ang magbanggaan na ang atong kunuhay in quotation mga protector sa atong nasod. Protectors. Nag-away na ang mga protectors. Kinsa may luoy, kitang mga ilauntang protektahan kay kita mo'y nagbuhis, kita mo'y naghatag nilag kwarta para ilang gamiton diha sa ila kunuhay mga functions ug kita say gikawatan karon og trillions. Nya kadang ilang away-away diha, naana sila'y honoraria, dagko kay ng kwartang gipanghatag na sad karon secretly or apparently. Kinsa man ang kwarta ato gihapon ng bayronon o ato ng obligasyon nga mga magbubuhis. Kita mo'y nangandoy nga ilang tabangan, kita'y gibuang-buang, kita maoy gi-insultuhan, kita maoy gibinuangan. Dili ba? Doon natay hustisya, doon natay Philippine Constitution nga gitawag lang saligang batas. Saligang batas. Unsa man ang saligang batas sa Cebuano? Wa sad kay bawo taon mo na looy kay ta. Gitawag na sa atong termino og batakang balaod. Unsa man ang batakan mo na gamitos pagtuli sa una. Batakan ba kanang kisay nakaagig batakan din eh. Kabrad, kagi kag batakan. O, pariha ta. Sa ato pa, mga tiwasono na ta. Karon wa na'y batakan ron. Sa una, biyabas to himo na, hapak ko na. Batakan, baka ng guide, mo na'y basihanan, uluhan, backbone of our justice system, ang atong Philippine Constitution. Giinsultuhan aning ato karong mga present nga mga law enforcers and protectors sa atong nasod kay ila man dayong i-impose ang gisulti didto sa ICC padung nato unya di na rabata membro sa ICC, wa na rabata membro nila, pero nganong di sila kahimuan ang adto sa Israel nga ila man sa tatong gitagaag warrant of arrest o wa sila kahimo ni ana ngadto sa Russia kay ngano man naghigugmaay ang mga Israelite, naghigugmaay ang mga Russians. Ang mga Filipinos nag-away. Ingon si Kristo, ang gingharian nga mag-unay away malusno. Ang nasod nga mag-unay away malusno. Ang pamilya nga mag-unay away malusno. Ang parokya nga mupalit og raffle tickets mulambo. Oo na, ayaw yung kumpiyansa kay ang yawa grabe na kaayo, giguba nagmaayo ang Pilipinas nganuman kay kita dinhi sa Pilipinas kita pagyod maoy usas mga hayag kaayo ngadto sa tibuok kalibutan nga we are Catholic country. Muna ang yawa, gusto niyang mapawong ang atong kahayag o kinsa may gamiton sa yawa, ang atong mga pangulo, elected o appointed, nga iyang giilad
sa kwarta. Iya sad nang gigamit ngadto ni Hesus. Iya sad nang gigamit ngadto sa mga apostoles. Si Judas nada sa kwarta. Nilimbong siya ni Kristo. So kining mga nada sa kwarta karon mga Judas na sa atong gobyerno. Si Hesus dunay 12 ka apostoles. Si Judas mao'y nada sa bayad sa kaaway ni Hesus og iyang gibudhian si Hesus. Gani si Hesus nalansang sa krus tungod atong iyang pagbudhi, tungod lang atong gamayng kwarta. Og kanang maong kwarta gigamit niya po na hangtod karon sa yawa aron bungkagon ang simbahan ni Hesus og ang mga prinsipyo ni Hesus. Sa atong unang pagbasa, si Silas og si San Pablo wa mo gamit og kwarta sa pagbuntog sa ilang kaaway. Ang ilang gigamit, ang ilang gugma sa pagsunod ni Hesus. Ana kanang gugma, di gina mubuwag sa iyang atensyon, sa iyang gihigugma. Niya kung nahigugma ta sa atong nasod, tanaw nato kung nato bang gipalambo ang atong nasod ug ang mga sakop sa atong nasod. Pero tungod sa kwarta, mabutaan ta usahay. Ako gamay pa kong bata, naadayon ng drama-drama sa una, di ba? Naaman ng conflict sa drama, daog-daogon ang usa, niya, anong usa. Kasagaran, gidiha, kwarta, niya, muingon dahil na sila sa ilang komentaryo, nabutaan na siya tungod sa iyang sapi. Di ba? Nabutaan na siya tungod sa iyang kwarta. Nabutaan na siya tungod anang iyang gahom. Kay sa una, anhin na magsalig nato, karon abusado na kayo. Di nagsalig kuno si Bongbong Marcos dito ni Sara Duterte. Aron mo daog siya sa pagka-presidente, mao nay general claim karon. O kita sad kahibaw ko labi na mga Cebuanos, di gina makadaog si Bongbong Marcos dinhi kun wapa sila magpartner sa unit team ni Sara Duterte. Ako mo declare ko ana, di ko butar niya, ni butar man ko ana ni. Kay usasag kos na nga igo niadtong na panahon pas iyang senior. Usasag kos ga singgit-singgit adto nga tama na, sobra na, palitan na. Pero nganong nadaman ko, nadani man ko ni butar sa ilang unit team tungod kay naay Duterte. O nakatagamtam tas kanindot sa gibuhat ni former President Rodrigo Duterte. Ang iyang build, ang pag-increase ni ining mga sweldo sa atong government officials, labi na gyud mga law enforcers, mga daghan sa diyang mga wagi utang kabubuton, nagsigig pahimo sa increase niya, mao pa ni dakop ni former president karon ni gukod pa ni Bato de la Rosa. Unya ang pag-decrease sa atong drugs syndicate o mga drug addiction sa atong nasod, 60 to 70% sa akong estimate. Kaya diha man ko atos prison ministry, 60 to 70% atong nasinati nga ni ubos gyud ang drogas, wa makumpleto kawagtang. Kay ngano man di gina mawagtang, at least ma-control. Gitawag na neutralize. Maglakaw na tas atong daan sa una, wa na nang tulis-tulis, karon ni balik na sad kanang pagpamatay anang naa mga estudyante, pagpang-rape anang mga bata, pagpangtulis ang mga tindahan, kanang mga balay, wa na nas una. Mo nang nakaaghat nako kay niingon man sa BBM, padayunon, continuity, and more. Lasilas lang mo. O nganong naingon ani man ni karon, nabutaan sa kwarta, nabutaan sa gahom. Mao na si Silas o si San Pablo, ang gugma nila sa Ginoo, wa nila gibaylog kwarta, ila hinuong giantusan. Munang gilato sila maayo, nakaako lang yapon sila nga malipayong nag-awit para sa Ginoo. Og tungod ana, nisod ang gahom sa Ginoo og ni bag-o sa katawhan, apil na tong gwardya na bunyagan. Pasabot di ay mga igsoon, ang kalampusan sa atong misyon sa pagluwas sa tao, lawas og kalag, dili pinaagi og kwarta. Muna ka ng inyong mga kwarta, ipalit na lang nag raffle tickets. Ayaw na mo pagsigtigom ana, yawaan ra mo ana. Paningkamot mo sa pagnegosyo,
Paningkamot mo sa pagtrabaho aron ihatag sa katawhan sa Dios. Dili aron tigomon. Maliwat kita aning atong pipilaron ka mga government officials nga naadik na gyud kaayo niining kalaog sa kwarta ug sa dungog. Nga wa na sila pagtan-aw sa atong nasod isip sovereign country dunay kaugalingnan. Wa na sila pagrespeto sa atong due process nga kanunay gi-magnify sa atong Philippine Constitution. Ang mga lawyers maka-explain ana, ako di ko ka-explain kay gi-criticize ko sa paggamit na ko ng due process. Bugo masad ko. Pero pangutan ang mga honest nga mga lawyers, grabe ang pagtamparos karon sa atong due process. So nang kanang mo serve kag warrant didto sa Senate, unya ang mo serve NBI, ang imong gilotos senador, NBI agent ka, imong kuptan ang senador, imong ipin down ang senador. Nya diha pa gyud kaugalingon sa iyang house. Grabihan nimong pagka NBI agent to. Wa kay respeto sa senador. Ingon sad, wa man kay may respeto sa former president. Amaw lagi na. Insult, tamparos sa atong pagka-sovereign country. Wa na ni ingon-ingong political kuan, usa na ni kakatawanan, usa ka dakong kauaw nga atong ipakita sa tibuok kalibutan. Kay atong yamaan, matod pas Tagalog, giyurakan, gisukahan, giludan ang atong nasod. Kita mismo mga Pilipinos. Ang ayan na sa tingaling moingon tang tama na, sobra na, manindog na ta. Mga igsuon, sa wala pa siya musaka ngadto sa langit, si Jesus misaad kanato sa magtatabang nga mao ang Espiritu Santo. Kitang nagsunod kaniya malaumon nga moingon, Ginoo ipadala kanamo ang imong Espiritu. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang atong mga magbalantay, sa hingpit mutahan sa ilang kinabuhi sa pagwali sa Ebanghelyo, pinaagi sa ilang buhing pagsaksi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala Ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang mga ginikanan ug mga magtutudlo, mamahimong buhing panigingnan sa pagtuo, ngadto kanila nga ubos sa ilang pag-atiman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ihatag nato ang pinakamaayo sa atong pagbuhat sa unsay matarong, sa ingon ang pulong sa Dios mahimong buhing gahom nga hinungdan sa atong mga pagpamuhat, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga magpakita kitag kaluoy ngadto sa mga idaran, sa mga nagmingaw ug sa mga masakiton, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ka namo ang imong Espiritu. Nga ang mga nangamatay, makakaplag ug pahulay ug bagong kinabuhi didto sa gingharian sa Dios,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ipadala ipadala namo ang imong espiritu. Makagagahom og mahigugmaong amahan, dawata kining among pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dayon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panumbino nga abot sa yuta, ug ginaba sa kamot sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalang-kalang kanan. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang punsaka ang turan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, pinaagi niining mga misteryo sa Pasko, magmalipayon unta kami kanunay, ang walay hunong nga buhat sa pagtubos kanamo, mahimo untang tinubdan sa among kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinaagi sa pagtugyan sa iyang lawas didto sa krus, naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nganha kanimo alang sa among kaluwasan, nagpadayag siya nga pari, altar ug kordero sa Dios. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong paghugot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Paingon ka nagapasaylo kami sa mga nakasalakan namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsunay, hinuluwa-luwas sa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanino.
atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng palawat kanimo, panipamulong lamang ng mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears of sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita. O Ginoo, dungga ang among mga pagampo, kining santos nga Eucharistia sa among kaluwasan, makatabang unta kanamo nining kinabuhia, o makapadangat kanamo sa kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nun nga kalipay. Nya mahitabo ra ni kung ato gyung ihalad ang atong kaugalingon sa pagsunod sa gitudlo ni Kristo. Bahala nag mahimutang binilanggo sa kalibutan. Ang atong mga kaigsuonan nga namalit nato og mga tickets, raffle tickets, atong pasalamatan, niabot na ta og ang atong ticket, niabot na ang atong halin og 11,166. Wow. Paspas na kayo mong mupalit na. Inyo manggipaspasan. Unya ang ato sang kuan one-stop challenge, niabot na sad og 61 ka one-stop challenge. Nya 16 ang narimit, napay 45 nga wa marimit. Salamat kayo. Saon to pagpalit og raffle tickets diha sa atubangan sa simbahan, na diha mga lamisa
sa ato sad nga opisina, nasa roy gasuroy-suroy ato mga trusted persons na nagdag mga tickets, tanawa lang gyud nga kasaligan ang nagbaligya sa ticket. Nga ikaduha ay katulo sa atong mga bank accounts, GCash accounts o atong kwarta padala. Tanawa lang ning atong screen aron makita ninyo dinhi ang atong kuan gyud official nga mga persons, official accounts and official numbers nga angay ninyong gamiton. Ay mo gamit og lain nga mga ngan og numbers. Padayon sad mo og tabang sa atong Flores de Mayo sa mga bata dito sa inyong diha sa inyong mga kapilya nya tagay lang sad silag snacks ug namoy gamayng snacks nga ikahatag nya dinhi sa atong parokya alas 3:30 sa hapon hangtod alas 5 ang ilang katekeses Lunes ngadto sa Biyernes nya atong Flores isod nato sa misa sa alas 6 unya sa Domingo alas 3 nagkinahanglan sa mga snacks ginagmay so namoy katunol either cash or in kind ihatag la sa atong opisina. Unya ang atong special fundraising katong Santa Cruzan mga sagala pangangko na mo mga organizations, sponsori ang inyong organizations og usa ana baron or duha ba mga kapilya nga nay arang-arang og kanang kapasidad pag-sponsor mo ato ning fundraising at the same time evangelization kay kanang atong angkonon ana mga titulo ni Mama Mary mura sad sila nagrepresent sa atong katilingban to tell the people nga mosunod ta ni Mama Mary pinaagi nila ana una pili-pili sa ninyo kanang may pagka naong-naong sa ni Mama Mary ang papila ay sa namurag yawanon ra sa tiagnaw di ba kana ba Nakakita bita mo mamamiri nga gibuhatan na ganang kuan lain nga now. Katusang now nga makakita tag Ginoo. Nya ang atong social media platforms ang kaning Padresiano Ubod atong YouTube channel nya view, like, share ug subscribe every day. Every day gid ha. Ingon gani mong ugma kausa sa semana di ginaamayo. Nya ang atong Facebook page mao ang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Yan po din nato natay usa karon ka peregrino nagkamino for 2 days, usa ka foreigner, usa ka German. Nigikan siya karon nya ugma tingay next day ba siya mahuman 2 days nga kamino. Indot no. Ako alam niya nang ato na niya nang buhaton kada buwan na nagitay kamino nga layo-layo. Dinhi 3 times a week punta dinhi mini kamino gipostpone lang sa dato karon tungod aning Flores de Mayo. Mauritium ta sa mini kamino ig June. Pero sa atong junior, major o extreme nga kamino wala pa gyud na nato ma-regular. And akong giingnan na ang committee sa Comino committee nga irregular na gyud mo nang himuan na ginagprograma. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa sa kanin. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.